Maayong hapon sa tanan, mao kini atong kahimtang sa panahon. Maayong balita para sa tanan natong mga kapuso, wala kitay bagyo o low pressure area sulod sa Philippine Area of Responsibility nga atong gimonitor. Ang northeast monsoon o hanging amihan mao ang nakapekto ngadto sa northern Luzon. Samtang diri sa katibukang Visayas, makasinati kita og generally fair weather o panagsang mapanganuron nito sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa mga patak-patak nga pag-ulan, pagkidlat ug pagdugdog dala lamang sa mga localized thunderstorms. Kahimtang sa hangin ug kadagatan, ang tibuok Visayas makasinati og hinay nito sa kasarangan nga hangin nga nagagikan sa amihan ng silangan ug ang kadagatan magmalinawon nito sa kasarangan ang mga pagbalud. Atong adlaw mo silang ugma sa alas 5:43 sa buntag. Para sa dugang kasayuran, bisitaha among official social media accounts sa Twitter ug Facebook, among YouTube channel ug among official website bagong.pagasa.dost.gov.ph. Ug gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Angelica Orongan.